Second chances. Thank you that you are a God who never fails and you love us. Thank you for the warning that you have given unto us, Lord. Going back to the basics of our faith. Lord, alam namin na ikaw, Diyos, na kasaligan, kadipendahan sa aming kinabuhi. The devil wants to disturb us, but allow our eyes, Lord, to be focused on the center, which is you, the author and the finisher of our faith. Lord, tabangay ang matagusakan namin. We thank you for the worship today. We thank you for the message and the revelation you have given to us today. We thank you, Lord, for all the blessings that we have received and the blessings that you will give unto us. Lord, ikaw ginong magagiya ka namo, samtang kami magabulag-bulag, hindi na among balay alampuanan, ang imong protection, guidance, ang imuhang kaayuhan sa among mga balatian, pag-supply sa among mga pagkinahanglan, Lord,
maghatag og kaluwasan sa among mga hinigugma sa kinabuhi. Lord, kayahi sila, tagay sila kadasig sa pagpangalagad nila kanimo. Bisan pa sa tithes and offering, Lord, nga nadala sa among atubangan. Salamat sa paghatag kanila og revelation about what giving is all about, Lord. Tabangin ang kining tanang mga finances na moabot sa church, Lord, maggamit lang gyud ni para sa imong kahinayaan, dili para sa amo ang mga interest. Pinoy, ikaw ginamagatabang. Salamat sa tanang mga volunteers nila nga church, Lord. Sa tanang mga leaders, sa tanang mga faithful servants, mga church-goers, Lord. Nga imo kaming ginatuod sa imong presensya sa basic foundation sa among pagtuungan ang kanimo. Lord, kung aduna may kalibog gani ka namo, Lord, tuloy kami o amo lamang i-surrender ang among mga kinabuhi nga kanimo. May your overflowing love, mercy, favor, and guidance be upon us all. Ug karon ang walay kinutubang gugma sa amahan, ang madagayawang grasya ni Ginoong Hesukristo, paglipay o pagmando sa balang Espiritu Santo, mo'y magauban kanato gikan karon ug hangtod sa walay katapusan ng mga katuigan ug ang tanang anak sa Dios mayon ug amen. Ating palakpakan si Lord. Pagkamusta og tulo or duha ka mga igsoon before ka magawas. Pamilya sa Dios.